Anyway, Gala, welcome sa tuwag nga panag-uban and naatag hapon rin sa Diocese of Iligan kung asa gipaygayon ang 18th Mindanao Sulu Pastoral Conference and pasalamaton tani nga mahina tumagkauban ang atong obispo sa Diocese of Iligan, Bishop Joey Rapadas III. Bishop, may adlaw. Mayong hapon, may hapon. Oh, Bishop, ang kabinungdano no sa activity nato karon and daghang gisguta no. Labi na sa una no sa pagpangandam pod, labi na sa Great Jubilee and of course no sa ecology sa pag-atiman sa kinayahan na Bishop and paglangkob din mao nga activity nga gipahigayon labi na din sa Diocese sa Iligan, Bishop. Pasalamaton ko nga naanata sa last day sa maong event sa conference. May nungdanon kay ning Mindanao Sulu Pastoral Conference sa kinabuhi sa simbahan sa Mindanao. Matud pa mao ni ang nagdala og kining push sa tanang mga kalihukan, mga ministry, sa mga simbahan, mga dioceses no sa Mindanao. Right now we have 22 dioceses. So represented na tanan obispo, pare, mga lay, mga madre na tanan dire naghisgot sa unsay kahimtang sa Mindanao aron ato pong matubag ang mga panginahanglan ani as a simbahan no as a simbahan nga kana mga pastoral challenges sama sa imong giingon kining sa mga kabatan-unan karon no nga mabalik na to ilahang pag ma-experience nila na si Kristo no in this digital world usahay nawala ng dimension sa Ginoo. So daghang mga lonely kaayo nga mga kabatan-unan. Dayon ang epekto pud ani sa pamilya unsaon pag journey sa family sa mga bata ron nga gitawag nato digital natives ba no. Dayon mas lapad-lapad ang mga kasilinganan ato mga BEC unsaon pagpadayon karon sa labi na sa panawagan sa synodality nga adunay kausaban synodal conversion nga gitawag. Finally ang pag-look ahead nato sa 2000th anniversary sa kanang sugo ni Kristo nga isangyaw ang maayong balita karong 2033. So apil na siya sa mga gihisgutan. Okay. Lisod gyud kaayo Bishop labi na karon sa karon nga panahon no labi na sa mga bagong teknolohiya lumuraga sa matag pamilya o sa mga sa family mo pud hagit ron no labi na sa mga batan-on no. Kuna nga lisod and giun sa nato ni nga usa ang pagsugod of course sa pamilya gyud mosugod. Yeah. So isa sa mga realization nato agi kanang gusto ta mo tubag sa kahimtang nga maghimo ta og research no nga i-research unsay kahitabo like usa ka presentation dia research based to siya agi kan ni Father Orbe Father taga Iligan to like sa research ni gawas nga ang mga batan-on sa Pilipinas is the loneliest youth in the Asia. Like 50+% of the youth feel they are lonely. They are sad. Muna usay daghang tag mabalita nga mga concerns about mental health. Even cases of kining attempt of suicide o katong yung nahitabuan gyud nga suicide no. So kana we need to have mura research based aron manindot masakto pod ang ato ang baling tubag. So muna ang question karon ang pag-uban nato isip simbahan sa mga pamilya sa mga parents karon unsaon ba pag accompany sa ilang mga anak gitawag nga didako aning naa ng mga gadget ba o kaning digital natives nga sila tong prone kaayo sa isolation no kanang mag-inusara kay wala na interaction ba wala na sa una dula bitaw sa gawas no karon ang dula nila dili na tao ang kadula ko na so kana kinahanglan mga research pagkahuman mo journey ta atong mga pamilya ang mga ginikanan iandam sila nga lahi na ang kahimtang karon sa mga batan-on it takes new ways of accompanying our young people. Okay, so ibis nga ang kinibang connectivity no masayo na noon karon unta but ironic no connectivity pero ang net effect
dahang kag friends pero dili real nga Friends. person, Mhm. kundi virtual. Virtual. Nya imo interaction sa iya dili physical. Tuara ka sa imong kwarto o naara ka sa dapin. Magluklok lang. So oo. after ana, you are still lonely. Sara kay marag walay actual nga friend ba nga imong kaatubang. Mhm. Manay irony sa atong panahon karon. Is intense ang connectivity pero nagpabilin pod ang dakong chances of isolation ba. Okay. So muna ang simbahan dasig yun labi na nga and dili gyud ingon nga mugawas gyud no madto sa simbahan no. Isa na ingon, siya kanang gitawag og culture of encounter. Culture of encounter nga maghimo gid tag mga kahigayunan nga dunay panagtagbo, no? May panagtagbo. Mao man ay nature sa simbahan nga tagbo ta. Tagbo. Kay atong santos nga misa panagtagbo man na isip pamilya sa Ginoo. Meal man ang Eucharist, no? Mag-commune mga lawat ta. Ora na siya og Pilipino, di ba, anad tagkaon, no? Yeah, So oo. kanang kaon unta ato nang i-improve nga di ta mo sugot nga ning mga on magtinagsawa. Tagsa, So, oo. dili come together as a church, we come together sa Eucharist. Nindot po na siya. So i-enhance na to ng table of encounter bali para matubag na to ng isolationism. Mhm. Okay. So naama po nagkalain-laing mga naama po diri bishop no nga academe no naapod sila Nasa eskwelahan, na ay mga family life apostolate, na po mga youth dire, mga youth leaders na to. Okay, wa bay ko na ni bishop kun karon sugdan ni siya and mga kanong sa possible nga mura og makita na ato ang kanabang kausaban through ani nga mga pamagi. Yeah. So kining MSPC is a conference, mura ni siya forum panagtagbo papalugwa sa mga pastoral concerns, kahimtang, posible mga ideas, kung unsay mga angay atubangon, unsaon, ang pag-implementar ani inig uli dito sa mga Ilang tagsa-tagsa ka diocese. So like ang obispo o kayang mga kaparian, anang mga lay leaders, ilan ning balunon ang mga insights dire, balunon na pauli o nana ng dynamics dito kung ano sa makasugod unsa pa so posible pag uli may mga pastoral planning mahitabo na ma-incorporate na ng unsay mga insights dire sa MSPC. So ma-implementar na dito sa kada diocese. Okay, so nindot kay. No, Marag wala tay timetable noon. wala tay timetable. January ana, depende na sa dagan sa kada diocese. Every 3 years man po di ang sa Kining conference every 3 years na siya. Okay. So salamat kay labot yara Bishop. And siguro sa imuhang nantaw no sa part sa mga nag-apili ni dako kay katabang ni kining maong activity no sa MSPC kay labi na nga mga nagkaning diocese diri sa Mindanao di magyud tanan nga majority mga Katoliko di ba? O naman po yung mga diocese nga naa sa Muslim areas Bishop. Yeah, like Panalitan sa Cotabato area. Diri sa ato ni Marawi siya. Sa Sambasuli kining Hulo Basilan. So naay mga lugar nga mas ubay-ubay ang presence sa atong mga igsoon nga mga Muslim. Apil po na nga nilugwa sa atong sitwasyon nga isip Mindanaon mao na realidad na to nga tuluta ka bahin ng mga settlers na mga Kristiyano ang mga Muslim nga ato igsoon o kining mga lumadpod, mga indigenous people nga nagpuyo. So para ni ana na importante gyud magpadayon tong ato ang itawag og interreligious dialogue. Gani matud pa sa speaker dire kanang more than just dialogue, dapat engagement gyud, no? Engagement nga matan-aw ang mga kahimtang sa kuan mga kalisod nga atong ginaatubang labi na sa differences of cultures, religion and views or sometimes ideologies ang problema no kana nga mga concerns. Okay, kay kasagaran usay mo insist mabunta sa pagtuo mago di ba? Kada bang usahay nga mo hinungdan po do sa conflict mo. Although ato yung tuyo aning interreligious dialogue to show that kung ang pagtuo ang hisgutan
Actually dili unta gina siya maoy gamot hinungdan sa conflict. Yeah. Kung ang pagtuo, religious belief is unifying Yeah. man na siya. Mo na nga ang interreligious dialogue, mo na gusto nga makabot nga kung na may conflict, dapat dili na siya sabton nga conflict of religion o dili kung dili it's more of political o historical o cultural ang ato ang conflict. Dili siya kay conflict kay nagtuo ko ani nga Ginoo ana no. So mo na interreligious dialogue would try to see ngay avoid ng pagtan-aw nga ang atong conflict tungod kay lahi taog pagtuo. Pagtuo nila. Actually we believe in God. Dapat that's unifying na nadaan kay natay pagtuo no. Pero ang konflikto ana kana ang self-determination is more political ba no na kami nauna dire o kami ano natangtang niya asa ang mga lumad asa man nila na napadaplin sila na kisay nagdominar ana so it's more political even sa ato Islamic communities lahi na sila og tribes Maguindanao na apoy Maranao na tausog kasi napoy competition sa among themselves no. Sometimes dito gikan ang conflict ba. Diri sa diocese sa Iligan Bishop no. Nasaytang nga namo tay maigsoon po nga mga Muslim diri and interreligious dialogue mas gipadак-an po usab ninyo di ba? Yes, so labi na kung ato sa silingan nga Marawi sila Bishop Edwin mao gini ilang kinabuhi dito ang ilahang prinsipyo nga tuwa sila dito is to live out the dialogue of faith and life no. Ang presensya nila dito to show that we can live together, we can coexist ba nga mga higala managsuon nga pwede na siya mahitabo ana ang naagyo pagrespetuhan na isa sa usa. Okay, salamat kayo Bishop and gikas pagpanganda mahangtod nga mahuman kini activity diri no. Pasalamatan no ninyo sa Diocese of Iligan alang nining maong bugna and diri gipahigayon no, ang maong activity. And wa pa ba na isgutan kisay sunod nga mo host sa umabot na plano pero niya pa nato i-reveal sa gabi kay may gamay pagka suspense no. Okay. Suspense gamay. Pero ako nagpasalamat ko nga kana nadawat nato sa Iligan o nakahimota sa pag-host sa usa ka dako nga event that also shows nga Iligan kuan po siya kanang na andam po siya mo dawat og mga dagko nga mga events. Nya nakatabang po ta sa kana pagtubag sa mga pastoral concerns ug looking ahead kanang excitement po nga mangandam ta sa another jubilee sa Jubilee 2033 kanang the 2000th year of the anniversary of kanang pagsugo ni Kristo nga panlakaw kamo sa tanang kanasuran isang yaw ang maayong balita bunyagi sila sa ngalan sa samahan sa ana 2000 year na karong 2033 so every diocese that's the life of the church actually so that's a big jubilee so apila siya sa gisgutan dire para maandaman siya so it's like anticipation. Let us be excited para pag-abot sa 2033 kada tuig nangandam ta para dito. Bishop, makapagpasalamat na lang nimo Bishop no labi na sa tanan nga ni Tambayayong sa Pagpaygayon. So magpasalamat ko unas tanan sa akong mga committees ba nga gipang-appoint nasuguan gina sila sa obispo pero nalipayon po sila nga mi kanang sa hagit ba no gidawat ang hagit dahang kay mga meetings na itabo nalipayon po may nga pinaagian na nakaalagad ta og maayo. So for all of them, gipanguluhan ni Father Mendez, si Father Mendez, no? Albert Mendez, siya ang murag pastoral director nga gihimo na kong overall in charge sa event. Ug daghang pag mga committees nga apil. Salamat kaayo sa inyo. Ug usab sa support pali panalitan mga financial support, material support, daghantang mga benefactors pod nga matinabangon kaayo nga ni contribute no asa ang mga parishes naana sila yung mga contribution ng mga parokya nato yung 22 at 27 parishes na contribute po sila
para makadugang sa mga panginahanglanon financial dire. So dahang kaayog salamat sa inyong tanan ug salamat sa Ginoo sa iyahang pagtugot nga makaalagad ta nga maayo para sa atong mga kaigsuonan sa simbahan sa tibuok Mindanao. Salamat kay Bishop sa ikaw nagkauban ka namo, and thank you no, sa Diocese of Iligan. Salamat Manny. At nakauban si Bishop Joey Rapadas din sa Diocese of Iligan.